sir sa DLG nga dili wag-face ang mga candidate di po na ngay sir kaya nga no naman si man sir nga muna na campaign niya di po anong sir nga case ng mga candidate. Okay. Kasi di ko o yun sir. Di ka o yun. Okay. Oo. Sige. Salamat kayo sir. Og may gabi. Oo, sir. Atong tak na mahigala 36 minutos ang milapay sa las 9 sa gabi samtang atong pagtimbayan po no ato mga suod na higala no ato mga higala diha sa lungsod sa Tubigon labi na sa Pinayagan Norte Tubigon Bohol si John Emmanuel Alampayan no Jan. Iyon naman si Dante Galio diha. Kamusta naman mo diha no? Sa Pinayagan Norte, Tubigon Bohol kay naka-lockdown man sila sa mayaging mga adlaw mga higala tungod atong usa ka 17 anyos nga babae no na aduna poy kining nag-positibo sa rapid test. So manghinaot kita no diha sa atong mga higala diha sa Pinayagan Norte Tubigon Bohol na mag-negative gyud ang resulta ni. Laing caller mayong gabi TBN. Hello, may gabi sir. Yes sir, asa tanawag karon sir? Sa Lapas sir. Lapas, o sa may makasulti na sir, o yun ba ka ne? Dakong dili yun sir. Dakong daily o yun. Wala, nasa kayo pumunta na sir, inabot na ba itong resulta itong sa Tubigon? Murag wala pa man po sir, ato itong ipaabot, no? Atang-atangan na ito na, kay para makaibaw gipunta. Mamasin na ta, basin na po ugma or sunod adlaw na nanang resulta sir. Balik na itong imong gikuan ron sir nga, uyon ba ko dili? Dili ko uyon na sir. Mo ba? Ano ang taon na siya nga, man siya makaunahon na. Ano man trabaho, manggalit pagwaon ka, ginbiyay nila kay para maibawan nga wala tayo problema sa itong pagkatao. Correct, oh. Kini na ba noon nga pepin delikaduha, dili niya ipati? Mo nang kinahanglan gyud na mukuha gyud laboratory test before sila muli. Kinahanglan yun mo kuha, sir, kay uyon ka na nga makauli sila sa ilang yutang na tawhan, kay may katungod mo na sila. Pero, ang dili uyon nga, ang dili uyon nga, tugutan na lang sila nga makauli diri, nga dili yagi na tugtis. Nga, mauna-unaan ka nila po, mauna-unaan ka ng nagkuhan nga, kita nagsakripisyo na more than 2 months na sakripisyo diri na bukol, sir. Tanan. Agwan ka na tani, wag tayo manarbaw tarong kay para malikay nga dili lang ta matakdan. Unya ila lanong tata, ano way pistis. So mo lang atong paboto na to ani sir no, o unsa kahay atong barugana sa ato ang gobernador ni kabahin ni kay mo na crucial man sa kanang panahon kung itugot na ba or mubabag yun no ang mga katawan babag pero ang atong baruganan sa ato ang mga kadagkuhan na labi na atong gobernador atong paboton kung usa poy hapong baruganan ani. Sige sir. Okay sir, salamat sir og tawag og may gabi mo diha. May gabi. Kain ka caller TBN. May gabi. Yes ma'am, may gabi. Paliho ko kusog-kusog imong tingog ma'am. Okay. Asa tanawag ma'am? Sa Minglanilla, sir. Minglanilla. Okay. Kumusta man mo dias Minglanilla? Okay naman din, sir. Loris, Mandiri. Stranded po ka ma'am? LSI po po. LSI po ka. So sa may atong ikasulti ma'am, isa kasugyot aning atong giisgutan karon nga di na kuno moagi PCR or rapid test ang mga mamauling bulanon mosugot ba kaani? Dili ko masugot ana, sir. Ako isip stranded to service ang kibo ko kasi ko diri. Pero para ra po sa safety ako pamilya dito so mo sunod ko sa PCR. Para ra po na kanan. Ikaw nakakuha na ba kagkuan ma'am? Rapid or PCR? Wala pa, sir. Abot pa lagi sa atong libre sa province. Okay. So magpaabot mo og libre nga kuan test result or mo pailam sa test rapid test. Okay, sige. So para nimo di ka uyon ani para di ka magdag peligro sa imong pamilya ini gulay nimo dire. Oo, sir. Kay bisan safety ko diri sa aruan ni wala na kay sa aplikasyon dito. Okay. Sige, salamat ma'am og may gabi amping diha sa Minglanilla, Cebu. Okay, salamat. Okay, bye-bye. Samtang sa tomate sa tumadawat mga higala gikan ni 246 mayong gabi sir uyon ko uli sila
aron angay tag virus kay wala man ta maangay sa amelioration. Ani lang ta mag-angay sa virus. Hihihi. Dan katawan niya may gala. So joke ni siya no. Salig lang ta sa Lord no. So manghinaotan ha, dili good ni tao no kay ijawat in town natong hinaguan sa atong mga frontliners, hinaguan sa ato ang mga medical experts, TWG, PEMA, atong mga kadagkuan sa gobyerno mga higala na di makawang ang ilang mga pagpaningkamot mga higala. Good eve sir, magprotesta gyud ta taga Bohol sir og idayon ng manguli manguli OFW. So dili ni OFW itong iskutan ha ang LSI ni. Dili i-testing sila, delikado kayo sir. Mas labaw patag case COVID Amerika sir, simbako. Padayon na nilang tabang Ginoo, tabang ime no, gikan ni 099 mga higala. So ang OFW murag padayon man gihapon ang ilahang ginahimong mga protocol no, labi na kaning mga test. Pero kini atong isgutan is kabahin ni aning mga LSI mga higala no, mo ni atong gitukod ato karon gabi na. Okay, na line caller, mayong gabi TBN. Hello? Yes ma'am, mayong gabi asa ta karon nanawag ma'am? Dawis ma'am, usama imong ikasulti ani ma'am? Mayong gabi ninyong tanan diha. Yes ma'am. Akong ika-istorya kanang neutral ko bahin sa kanang mga stranded. Bisan og wala ko'y parinti, wala ko'y isuon nga na stranded. Kaya dili po lalim ang ilang na sagupuman karon nga time. Pero ang ako alang nga mo undergo gid sila kog test. Pero kung walay test nga paulion sila dinhi sa ato kanang ma-prove nga naanay na injection o vaccine nga tinuod gid na siya nga tambal sa COVID. Unya ang akong isa subyot sa gud ani dili maka-agi og test. Sayang ang atong review na sa gukuman within 2 months na. Unya, karon wata kay balo, ana sila or isa sa na stranded, carrier na silang virus, sila naman ang buhol. Unya, ang ako kung ikatuan sa ato ang mga kadagpuan, mo ingon sila aron nga paulion diri sa ato kung naa na joy insakto nga tambal sa COVID. Bahala di sila i-test paulion din indikan na sila unsa nga vaccine diha nga tinuod din na siya nga mao'y tambal sa COVID. So ang imuhang punto ni ma'am, so okay ra og di sila i-test as long as naa na ning vaccine kinta na mao nay matupukan na sila ani para safety pod natutanan ni rin no bisan pagwa sila i-test. Correct. Kanang 100% na maog na siya ang tambal sa COVID. Pero murag dugay-dugay pa siya ning vaccine ani ma'am no? O gingon na so iagi gid sila test before nato dawaton test. Ato naman po nang kaigsuunan unya tayo mo na natong tanan. Bitaw kita ang atong barugan wa tay supak or wa ta nasupak sila pagbanguli pero moagi lang gyud og test. Mo lang dakong importante kayo. Kay para safety natong tanan. Bitaw. Sakto ma'am. Okay ma'am? Salamat po. Okay ma'am, salamat. Ug mayong gabi mo diha. Alas 9:44, doon na pa ilaing caller, TBN, may gabi. May gabi. Yes sir, may gabi. Asa tananawag ron sir? Within the city lang, within the city. Within the city. So, sa may atong opinion sir, sa atong gisgutan karong gabi na? Tiligong sa DILG nga, di-allow na lagi nga without laboratory na pauli-uli na sila, di ba? Yes sir. Ang atong bata, gusto rin Gadina, sa naman standing sa Cebu, nga kung magpalaboratory ka, sila yung gasto. Sila yung gasto ba? Okay, og magpa-laboratory. Saan klase ha sir? PCR or rapid? Karang PCR ba? PCR, okay. Kaya kung magbabayad po, kung magbabayad, posible, di-allow siguro sila, kaya tungod sa, kaya naman kung silpa na kung kayo, hindi ikaw dyan mubayad sa imong gulingon, imo na at your own ko na. Silba. So mo ni pangagpas nimo nga gi-allow nila makauli bisan og way rapid or PCR tungod aning kamahal sa PCR imong pasabot. Okay, gani mga OFW, kalisod ba sa ilang
paggasto ba. Ah. Mo na atong paminawon po ni atong kuha sa atong gobernador unsa jud iyang reaction ini, no? Oh, ato nang paaboton. Pero ang gimin aning mga kuan sir, mga locally standard kay ang mga OFW do na may owa nga mosagot sa ilang gastuon sa pagpamauli, sir. Oh, na mahila. Pero wala to ba? Kita mga bulano na Oh, magkuta. kani mga local standard. O magdinabangay tayo niya siya tumayo ini magkay ato mo na kay sunang taga po sila nga sa atong kwanton nga tagbod sila na protocol na to na atong ba pag na sila i-release pag-abot dire another na pong 14 days quarantine di ba? 14 days. O na nga sa akong side ato lang tagagigayon po ng mga atong mga technical men ato nga mga protocol lagi mo na atong kuhan wala nga ako di po ko gusto nga di siya pagi yung laboratory kay so di ko sa itong di kan ko na probinsya nga na iba mo na dito mga COVID di ba nga mo so dire at least sa akong side mas labi yun ang ipaging laboratory yun sila di po sila muan hindi sa ilang origin dito sa destination sa origin place sa Padunga rin. Mana ako, paspayo na ipagi yung laboratory mga kong kuhan. Mahinaw na ito ang atong gobernador sa reaksyon na ini atong kuhan. Yung sitwasyon na ito karon ba? Magpaabot ta sir kung sa reaction sa itong gobernador bahin ani. Oo, muna akong kuhan. Okay. Sige. Salamat sir. May gabi mo. May gabi po. Okay. Samtang sa itong test na lawat rin mahigala, 507, mayong gabi sir, asa naman na ang ipanghatag bugas ni Arthur Yap, no? Wala pa man ipanghatag ni Mayor sa Cortez. Gipasabot na no sa atong gobernador, kanganong medyo nalangan isipan nyo po ni sa mga mayor mga higala no gikan ni 507. No nya atong paboton po no sa kahibaruganan sa tuang gobernador kabahin aning gisugot na to karong gabi na mga higala no paboton sa katawhan no kung sa baruganan no ni Gobernador Archia Panghigala. Laing caller mayong gabi TBN. Yes sir, mayong gabi. Yes sir, palihog ko kusog-kusog sir sa imong tingo sir or ipaduol sa imong gigamit nimong kaimanan. Okay, medyo hinay pa sir. Hello. Okay sir. Okay, go ahead sir. Imong gisyo karon nga ang nay manguli ron gikan sa Manila o Cebu. Okay, kaning atong gisugotan is kaning LSI no, mga locally stranded individual. Bisag asa sila gikan sir, masibo pa Manila. Dugan na silang taon gusto mo uli. Okay, mga pila na po sa kabuhan kaantos po sir. Malgi kaya nakapurki na pangayuan sila o kanang sila CR. Nga pero nako na kay may nakaprogram naman sa gobyerno nang amuli sila so dawato sila dire unya strict implementation sa nila kanang quarantine. Pero kaning atong gisugotan nato sir kabahin aning okay lang og dili na kinahanglanon ang laboratory test. Moyon kani sir, musugot ka ni? Nakaprogram na sugo na sa aso. Dawato sila. Ute mahimo. Kung order sa aso, ute mahimo. Pero og muhanyo ta sir or atong ipaabot po na kita na kung supak ani na dapat jud na moagi jud laboratory test para di pod kinta pod maatraso ang ato po mga kaigsoonang bulanon. Malagi mayon ta kina sa Renard kanang mga butang nga tung posisyon sa dire nga walay kanang butang na si artes niya wala inundang gihapon nga tupod pantay di ba luoy biya atong kapulisan o kapogeruhan mga tanod sa diha worker frontliner ko yan pasudlo na mga tuhan na dire wa matay mahimo kay tagataas magay mandar na. Correct. Ug mo na itong baruganan na to mga bulanon na pinagi sa ato ang mga suwestyon ato po mga ipanghimo karon nato na pagtuki-tuki. Ang atong gobernador na mo paabot ani sa kadakuan dito sa Manila. Malagi kay gobernador na ang tiyo sa gobernador niya udoy pagkapos sa Manila na magyapon so watay mahimo. Diba? Dawato lang sila, istiktuhon pagkabot din istiktuhon yung mga kuhan. Okay, so para nimo sir, dawato na ni sila unya dili lang istriktuhon kayo. Oh. Istiktuhon. Di sila pagkagawas.
matuman ba nga na. So kaning gihimo nga protocol karon mas mahimo higpitan pa gyud para masiguro gyud. Hindi mo ka tanaw ng ilang pamilya kay sa una. Tapos COVID lagi panahon. So, nga na lang, matay mahimo kay mandal mas taas. Yes sir. Okay, salamat sir. Okay. Okay, salamat. Umay gabi ni mo diha. Laing nga caller, TBN, may gabi. Hello. Hello, may gabi. Ako sa ko ka, stranded rin sa Mindanao, sir. Mindanao ka, taga Bohol ka. Oo. Nasandid ka sa Mindanao, napitas Mindanaoan. Sa Misamis Occidental. Misamis Occidental. Okay, nya sa may imong ika-tampo sir sa tong gihisgutan karon sir. No, ano akong tampunta na hiling ko mo uli. Ang lami unta na sa nang na-test ba na PCR unta. Kaso lang kay mahal man. Lami unta nga, providan ta sa itong gobyerno unta na karang na PCR. Pero nasipti po ang among pamilya nga amtan diha sa ato sa Bohol. Kaya, ikaduha po ka ng hindi sa Mindanao, asa man po may kakontak o panitan maka-provide namin sa mga requirement, asa po may kakontak o na makaulog na sa to. May barko po sakyan na mo diri sa Mindanao kay kaya nagsira Sibur, Manggod. Lagi sir, so Kasi amot sa Mindanao, asa man may mo coordinate. So mo atong napangutana pod sir ni sa technical working group atong Sabado unsay plano sunod taga Mindanao Manila sa pagkakaroon sige pa sila og pangitag mga contact person para pwede kaduulan sa tumagaigson nga Sunday diyang dapita para pod kining ni ang kung unsay mga buhaton ba mga requirements sa maaning mga medical or kining rapid or PCR test asa mo mukuha sa pagkakaroon sir gagalisod pa mato pa ni Dr. Yu Lopez ang atong spokesperson pero gasige ni sila og pangitag pamaagi nga magka-contact og mga tao nga naa diyang dapita ilang kaila nga makatabang pod sa itong mga stranded nga makauli sir. Okay, diri ko sa among lugar dire, wa man po daghang kasipid, wa may kasipid dire. Pero kasipid man diri sa among lugar dire. Maayo. So parang sa Cebu. So ko nga safe ko din sa kundi kay pamay pasipid diri ko sa among diri dapita. So sa ato pa safety kariya sir ha? Pero may barko po. Mababayahin o safe policy pa man. Mo lagi. Magpaabot lang ta sir, mag-update lang ta kanunay sa itong mga balita dinhis Bohol, labi na sa DYRD kay ato nang ihatod ang mga unsa may mga update labi na sa itong mga stranded kamong mga stranded diha sa Mindanao dito apod sa Manila sir. Ha? Okay, naputol. Sige, salamat kayo sir og mayong gabi ninyo diha sa Mindanao. Atong atak na mahigala 7 minutos sa dili pag alas 10 sa gabi samtang dugang pang mga test nato diri gikan ni 861 sir maunay plano sa DILG nga wala na laboratory test ato na lang wadon ang quarantine pass kay useless naman na 3 months na hapit natong agwanta pag inistrikto mag-ingon ana sila mga pakno no matud pa sa itong text mga higala. So mao lagi na no anong tuloy bagbag mating lang una mga higala kabahin na ni nakita mang tanan nagampe nya inganaon laman nila. No, good evening sir, kinahanglan jud sir nga naa joy laboratory test kay aron safety ta dire. Gikan ni 314 mga higala. Samtang dugang pang mga test dire gikan ni 904. Good evening, DYRD TBN. Ang maayo gyud kinahanglan nga muagi gyud na sila og testing para ma-safety ta tanang bulanon from Pagnituan Maribok Bohol no from Kubita family. Okay, daghang salamat kayo no og kamusta mo diha no mga Kubita family diha sa Pagnituan Maribok Bohol no usa po ni sa mga suki paminaw nato sa tong programa mga higala. Laing caller mayong gabi. Hello. Okay, samtang paabotan laing text ka ni 565. Good eve TBN, dili ko yon gyud walay PCR test ang mga muli diri sa Bohol
sa Tutulan Dawis ni. Okay, daghan kay salamat no ato mga suki na paminaw diha sa Tutulan Dawis Bohol no. Kamusta man mo diha no? Gikan ni 565 Laing caller, mayong gabi. Yes, sir. Yes sir. Yes ma'am, mayong gabi ma'am. Asa man tanawag karon ma'am? Dire sa concert, Talisay, sir. Stranded ko, sir. Sa Talisay, Cebu. Sir. Okay, kamusta man mo diha sa Talisay? Dugi-dugi na, sir. Tulo ka buwan na dugi na stranded dire. Okay, so gaon sa man ka diha ma'am? Gatrabaho ba kada sa Talisay? Wala, sir. Nag-training rin tani sa amo ang trabaho, sir. Bak sa training rin niya. Naantan ni Upuan. So ka-training mo, unya naaptan mo sa kining no sale policy kita lockdown diha. Unya kanang kamusta man mo karon diha? Kuan, sir. Wala naging taon ni sa akin, sir. Unta-un tag papadali ng tanig ka ng papauli diha sa Bohol, sir. Kaya isip na kayo mo kayong pasila. So ga boarding house ba mo diha ma'am? Sir, nagpuyo kami sa kuan, sir. Training hub dire. Sa training hub. Unya nakadawat mo atong unang ayuda sa gikan sa provincial government or sa inyo hapong munisipyo ninyo nga tabang, nakadawat mo diha? Sir, nakadawat niyo ka lang sa offshore, sir. Dismail nga. Dugay na biya po to, sir. Pila na dawat ninyo ma'am? Okay, sir. 2,000. Unya kano sa man to nadawat ninyo? Pagkaman pa to sa first week pa to sa April. April. Unya, okay. Hurot na gyud to. Kaya tiyara po idosmail. Sir. Sa unsa may gustong ipaabot nimo ma'am sa ato ang mga tinugyanan nato labi na ato apong mga opisyalis diri sa Bohol? Sir, yun, dapat unta so kami diri subot mi nga ipatest Mr. Aaron po safety among pagpauli, then safety sa mga pamilya na mo kanang mo man ang quarantine, dili na sila angay mahadlok na mo kay siyempre niagi na niyo mga test na result na negative jud ni wala niya ng COVID kay wala ta kay baog unsa ang ipakita ka mang test. O yun na sir, na-test ni kami mga stranded diri, sir. Yes, Mo alam pong hangyo, sir, na unta, dili na unta, dugay-dugay na pagpauli nila, pasig nila pagpauli, sir, kay doon na diya kayo upang stranded diri, sir. Okay, so sa mga requirements ani ma'am no, na gihatag sa ato ang gobyerno diri, naka-communicate na pud mo sa inyo mga focal person, asa ka nga lungsod diri sa Bohol? Yes, sir. Kana naka-communicate na, sir, niya. Kalian puling taon sa Ginoo na buotan puling taon ang kanang barangay diri, gitagaan sa puling taon nila, sir, dili pareha sa uban na. Gilisod-lisod din taon sila, pabalik-balik pa din taon sila, sir. Aron lang makakuha sila akong certificate of quarantine, sir. Okay, so nakakuha na mo certificate of quarantine. Unya, na-email na sa ninyo, ma'am, sa PEMA? Yes, sir. Na-email na naman sa PEMA, sir. Pagkaniaging simana, sir. Okay, so asa man ka nga kuan nga lungsod diri sa Bohol? Sir? Asa ka nga lungsod sa Bohol? Sa Condo, sir. Sa San Miguel po, sir. Sa San Miguel. So, kamusta man ang focal person ninyo? Mo tubag ba po sa inyong mga tawag? Naning-coordinate pa po ninyong tarong? Hello, ma'am? Medyo naputol man, engineer. Okay, so palihog ko balik, ma'am, no? Tawag o kan kanang ato pong LSI diha sa Talisay, no? Ato pong kamustahon. Kay matod pa niya, nakasubmit naman kuno sa mga requirements, no? O mga hinauta na makauli na po sila. Ang iya lang, uyon siya, pero musubmit lang gihapon sa laboratory test mga higala. Laing caller, TBN, may gabi. Hello? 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 Yes, sir, may gabi. Sir, may gabi po. Asa ta nanawag ron, sir? Sir, sa Cortes Poblacion. Cortes Poblacion, okay. So, sa may atong ikatampo, sir, sa itong gisgutan? Sir, unang-una, ako lang ipangutan na, sir, nabatay biyahe, sir, Bohol to Plaridel. No sale policy pa taron, sir. Gawas na lang kung doon ay mga emergency or doon ay mga kining ni ang gikinahanglang biyahion, no? Pero kung regular nga biyahe atong isgutan, sir, wa pa gyud in town hangtod karon. Okay. Sir, salamat kayo, sir, at ang kuha na ko po din yung netabo na to karon may sa mga kumin sa tumaigsoon kay usaman po kong na-stranded po rin Cortes. So taga Plaridel ka?
Plaridel ka, sir. Oh, sir, sa Buanga din Norte, sir. Atag Sambuanga. Asa ka nanawag ron, sir? Sa Sa Korte, sir. okay. Korte sa... Bigo. Pero taga Sambuanga ka. Sa Buanga, sir, Pagadian City. Asa man di ka moagi paingong Sambuanga aring Plaridel? Sir, ang direct, sir, mas po, Plaridel to Pagadian sa Buanga din Norte. Okay. So sa pagkakaroon, sir, wa pa'y biyahe, sir, no? Unya sa atong mga stranded nga naa diri sa Bohol gustong mo uli, sir, sa inyong dapit, pwede mo coordinate sa atong Capitol, sir. Nani sila ikuan, sir, kining ni ang unsa ni nanay gi-arrange karon nga mutabang, no, ang Kapitolyo sa tanang mga na stranded diri nga dili bulanon nga gustong mo uli sa inyong lugar. Sige, sir. Salamat, sir. Sige, sir. Salamat, sir. May gabi. Okay, may gabi, sir. Okay. Samtang laing caller mga higala, mayong gabi eh. Hello, may gabi, sir. Yes sir, may gabi sir. Asa tagal na ka og tawag sir? Tagdaran na, sir. Tabla sir, sa may magkasultian na sir? Ako, di ko yun, sir, nga dili na sila agi o kuan, sir, kanang laboratory, sir. No. Kay nadungong bitaw po nato mismo nila nga sila mga stranded gusto po sila na. Correct, Kay tinud man jud po nga hadlok na kay kung makauli na nga doon na sila yung mga dang kuan sakit. Uy, makalusot na to ana bisig kinsa matakdan jud. Sakto. Kanang mga kaliwat nila ni mismo nilang mga opisyal maigo po na ay. Mao na nga bisan siguro sa Manila nga mga stranded dito, gusto po na sila nga matest o sa sila muli dire. Galikay na siguro sila sa gastos dito, sir. Mao siguro no, watak ibaw siya nasuot sa nahuna ning kining taga DILG Manila, no? Labi na ni Undersecretary Malaya. Mao na mahayag ani. Overprice pugha sila ko dito, mao na siguro ng way kwarta. Nahurot na siguro sir. Grabe man kay overprice nila, pila ka milyon po to. Horot na sa budget nila mo nang di na ka himo aning kuan manong ang LSI man po ilahapong giinitan. Aron aron masagang sa probinsya kung asan na sila manguli, mao tingali na nga ana na nila murag ibarka bahala na lang nga kita na lang mantigo dire. Malagi na kita po ni ring pila na ta kabuan ni taong gampeng. Unya wingon ana na makasud na kita open na di kanang mga gabantay ng mga coastal area ngawa na po na. So mo yan ang ipakuskang gihapon ni sa ato apong panggabanang nato dire sir labi na ato magkadagkuan na maghimo strictohon pa gyud. Mo lagi nga og strictohon na samot na ng mga standard nga to sa laing probinsya lagi nga kanang papaulion pero ipagig laboratory lagi unta. So dapat lang yun, wage. Kay kanang mengon nga watay mahimo kintahay ug unsa gyud mandar sa taas testahan kun nato aron basig madapa. Yes, so mo ni atong pabuto na to sir no, unsa kay baruganan sa atong gobernador kabahin ani. Mo sir hangin. Kasi sa namay mo padangat ani po dito ang boses sa atong mga bulanon, si sa mo padangat dito na kita dakong sumpak. Reklamo ta nganong di man nga namatay katungod ana. Citizen guta, Filipino citizen. Correct. Sige sir, Marta. Okay sir, salamat sir. Umay gabi ini mo diha. Alas 10:04 na pay atong caller. Hello, may gabi. Hello, gabi sir. Yes, ma'am, may gabi. Asa tananawag, ma'am? Ano po sir, dapat si sir, stranded. Okay, asan napita si Buka? Sa Minglanilla ko sir. Minglanilla. Sa may atong ikatampo, ma'am, sa atong gisgutan karon. Na uyon ko ato sir nga ites sa sila daan o sa sila paulion kay wala gid kahibaw lagi kung nagdaban at silang anang virus. Nya kanang sa ako alang pong suggestion sir kay sa amo abitaw nga iyo sir kay abtik man jud ko nagkuha sa mga requirements sir nga wala jud ko kakuan sa first batch nga nakapasa na kong requirements nga wajud ko na-apel sa first batch kay napurag yun kabuk ang ilahang kinahanglanon sir nagbuol po ko ba sa akong part kay kuha kong requirements dayon nga wajud ko na-apel sa first batch. Sakto bitaw ka ma'am yung sao mo na unsa may kukuha pa pugagbalik ani gawa man ka nakaapa sa first batch.
Dili naman noon siguro ayaw. balik sir kay Oh. kuan ang live ni Dr. Yol ganina kay 17 pa kuno kabuk ang nakapaas sa kuan sa mga requirements unya natinghanglan pag sila 70 kabuk aron maari sila mo test. Okay. Dili dayto pwedeng ang nakauna gyud og pass anang requirement sir dili dayto sila may unhon pud og papauli. Mao ni atong gipangutana, ma'am, atong Sabado, as long as magkakumpleto ka sa imong mga requirements, ready na ka nga makauli diri sa Bohol. So ambot og usab-usab man ning ilang kuan, ma'am. Usab-usab dunay usab-usab ang ilang mga policy. Mao gyud sir kay kinahanglan ang kadtong nakaunag tuag requirements mo gyud unta to sila unahon ang maghuwat pa sila atong Mao gud unta. Hindi quarantine pa. Mao gud untay ang iyang himuon nga kadtong first come first serve unta ba? O kay mag-agad ra sila sa LGU pili pa ulion sa LGU maura po ilang i-pass dito kay dool biya pong nakaunag pa sa na sa low risk area nga mohatag man sila dayon. Nya kining moingon putag butang tag 70 ka buok. Di po ni ingong sa usa ka LGU ni mga ulit tanan lain-lain man eh. So ma-divide gamay ra kayo ang madtos mga LGU siguro. Maugid sir. So ang imong gikabalak-an ro nga na kuha na ka na nagapasa unya wa ka ka-appeal sa first batch pero di naman ka kagapagkuha og usab. Di naman siguro ko pakuha usab sir ingon ang focal person mo maghuwat na lang pud kuno ko sa sunod batch. Sige basin og ma-appeal na ka sa sunod batch ma'am ha. Nga dugay pa sir, tagaan nilag action sir ba nga ang first nga nakasakang requirements mo jud untay papaulion. Sige, ato nang ipaabot ma'am no og kining ni ang para di pod unfair na sa mga naningkamot. Bitaw sir. Nga makakuha gyud requirements makauli na. Sige ma'am ha. Maugid sir. Sige, amping niha. Salamat mangibi. Okay. Atong atak na may gala, 7 minutos ang milabay sa alas 10 sa gabi. Samtang text, gika ni 502. Hello sir, good PM. Maunay pinakadelikado kayo nga diretsoon na og uli. Kay kita ra ba dinhe, wajud tay mga positive. Basic masudlan na hinuntag. Daghan dinhe, no? Gika ni 502 mga higala, no? So, dakong supak, no? Kasagaran, tanan, natong supak yun sila. Gikan ni 339, good evening sir, kinahanglan or kailangan matest po sila og quarantine, no? Masunod gihapon sa guidelines, daily pwede diretso, no? Gikan ni 339 mga higala. Laing caller, mayong gabi eh. Mayong gabi, sir. Yes sir, mayong gabi, asa ta karon nanawag sir? Dili man sa alam, sir. Again sir, asa to sir? Kasa, sir. Mansasa, okay. Usama yung mga ikasulti kabayan, ano sir? Ang naging kompleto papel, pero nakaulo, sir. Okay, kumpletong papel, labi na ng laboratory test, no? Ma-PCR o ma-rapid test. Yes, sir. Isa na kong anak ko at Manila na lockdown, sir. Okay, so kinanglan din nga kompleto sila, sir. Aron di ka among rainbow, sir. So, kamusta naman imong bata dito, sir? Nagka-comply ba po sa mga requirements? Or sa may last nilang instruction? Maulagi ako ni Kumiparon, sir, kaya gitawagan ko no sa DSWD nga hindi ka siya makauli o kuha na putol-putol man ko, no. Ang akong anak, sir, na suman mo na siya niya na apil sa lockdown, batang bula. Pero, tayo sa Manila, karon hindi lagi kong support tayo na dito. Unsa to gingon naman, sir? Gitawagan siya sa DSWD, unya? Sila magkasinabot kay putol-putol ang istorya sa DSWD. Okay. So, putol-putol ang wa niya tawagi ko through ang number, sir? Maulagi akong tawagan na putol na upon sa kay wapagod na siya yung tao kung ikuwagan, boarding house na siya dito, sir. Correct. Kunya padayon nga pagkasuportahan kay lumalargahe mo tanan siya. Unta, sir. Niya kay na-lockdown mo, sir. So, murag ubay-ubay po ng mga pareho niya o sitwasyon diha, sir, no? Oo, sir. Mangutana po ko, sir. Usal din ang may nga requirement nga maka-uling siya ari sa uling, sir. So kani ato gibasihan na to karon sir kaning taho po nato ang nadawat no usa po ni ka undersecretary ang namahayag ani nga dili na kuno kinahanglanon ang laboratory test no na para makauli kinta
No, so ato po napaboto na to sir usa joy tinuodan unya usa po'y baruganan sa atong gobernador kabahin importante na po sir na imong mismong anak nimo diha maka-comply sa requirements pero wala na gikinahanglan ng laboratory test posible siguro na makauli na sila sa lalong madaling panahon. Oh, sige sir, salamat. Okay, so update na po kanunay sa mga anak sir no ug manindot po mapahibaw ta diri kanunay po base na po og dili pareha po diha ang mga kahimtang or sa mga requirements diha po. Okay, sir. Salamat, sir. Umayong gabi Unya, matod pa sa mensahe ni DILG Jonathan, Secretary Jonathan Malaya, ang gikinahanglan nga certificate kuno duha ra kuno kabuok kining medical certificate ug travel authority. No, matod pa ni Malaya nga ang medical certificate does not require the application to take a rapid test or PCR test for coronavirus disease 2019. Tuma pa niya, itong medical certificate nagsasaad lamang na hindi kayo contact, suspect or probable or confirm COVID-19 case at nakasaad din na kayo ay nag 14-day quarantine base sa protocols ng DOH Department of Health. So, mani ang duha ra ang kinahanglan nga. Duha. Unya asa man to makuha na tong authority to travel? Okay. Matod pa niya dire nga ang authority to travel makuha kuno na sa kining ni ang mga police offices no sa mga buhatan sa PNP unya kining ni ang certificate sa medical nawata gamay. So doon ay gisuwag dire ang medical certificate kuhaon pug kuno asa man to? O nawata basta duha ka buok ra no? Medical certificate or certification kita na mula ni comply na sila sa 14-day quarantine. Ang medical certificate should be requested first from the health office of the local government units where the stranded individuals are located before they can apply for travel authority at the relevant police requisite una ang medical certificate before makuha og travel authority. So mo nay pamahayag ni DILG and the Secretary Jonathan Malaya. Okay, so medyo sayon na lang kaya certification naman no. Pero ang gigabalak-an lagi ani kay og di na moagig PCR or kining ni ang unsa ni rapid daghan na balaka ni. Kaya ang bali i-comply lang kita nila is tong quarantine naman. Wa man ta kahibawa ni og naabay ni sila COVID or wala, no? Kaya dili naman sila mo undergo. Pero sa mo po nimo mato pa niya diri itong medical certificate nagsaad na lamang na hindi kayo contact or suspect, probable or confirmed COVID case. So unsa man nimo nga makakuha medical certificate nga wa ka ani or di ka probable or mga asymptomatic, no?